Gikumpirmar sa Department of Justice kun DOJ ang pagdakop sa mga otoridad sa Timor-Leste kang kanhi Negros Oriental Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. Siya nadakpan samtang nagduwa og golf sa dili Timor-Leste alas 4 sa hapon sa adlang Huwebes, Marso 21. Si Teves mao ang giingon nga mastermind sa pagpusil patay kang kanhi Negros Oriental Governor Roel Digamo ug siyang pakatawo kaniadtong Marso 4, 2023. Nagkadaiyang kaso sama sa murder, frustrated murder ug attempted murder ang atubangon ni Teves. Ang byuda ni Digamo ug kasamtangan nga mayor sa Pamplona Negros Oriental Janice Digamo ning saysay nga hinay-hinay na nilang nakabot ang hustisya sa kamatayon sa iyang bana. We have been longing for this for so long. And thank you for being a God of justice. And that what happened to Ruel is something talaga na dapat may hustisya. So, it's an answered prayer and wala kami, even until now, talagang happy kami. We're happy na nangyayari na. No? It's beginning to happen. And mas lalo akong naniniwala at tumitibay yung aking paniniwala that justice will be ours. Panghinaot sa mayor nga walay VIP treatment nga madawat ang kanhi congressman panahon nga masulod na kini sa bilangguan. There's nothing more I would like to tell him. But I will be happy na talaga pag nakita ko na pasok na siya sa kulungan na hindi aircon. Siguro, yun na lang talagang magpakalalaki siya. Because yung totoong lalaki, talagang haharapin nila yung mga kasalanan ginawa nila. Samtang si Police Lieutenant Colonel Gerard E. Pilares, spokesperson ni Police Brigadier General Anthony Abrin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas, miingon nga padayon ang ilang paggukod sa uban pang suspect nga nalambigit sa Pamplona massacre. There are still other suspects nga atong gigukod, no, relative to this. So we are ready also in case that our arresting officers will be called to testify. We are very confident that what we have forwarded to the Department of Justice is an airtight case. No? Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.